Ay, nasangko na jud ko. Kainom na gabig tubig. Ang winner, si JJ. Dako pagbalik ko noon. Mo man pa mo tama o to. No. Inom sa tubig. Balin na sa kamutihan. Ano ba dyan? Apa mga JJ, gamay na ni pisma diyo. Hindi mo pa ng boss. Wala ni. Ay, palita to. Ilang para. Palita to unya tayo. Ang Sundang na gamay. samad ka na hundang. Tayo. Inom ng tubig jay. Ito paliton, humay alkin, mga palito, may kwarta. Kumaka yung ganyan tayo alkin. Kung makanag yung gata tayo alkin. Kung puso ang mais. Pit na nanagon. Oh. Oh, dagko puso. So si mana nagon na ni. Di na yung palong nagsugod. Nanay buhok. Kuya Agas, boss. Akan daw, may kuy pa. Mapog tubig ga, no? Sukayo. Ugad. Init oy. Uy. Boss. Sarong na magugas di. Daghana na di mo masuot sa karahay na. Siguro dala o silupin. Nga tubig be. Nah, kay mo patong tabangonon si Gigi dito ba? Nabiyaan. Buong. Ang basa na to, Jay. Di. Tubig. Masulod ra siguro. Dasok pa. Yun ah. Wala din baso dire. Ni tay gimantika jatay. Mamam. Bilis naman day. Ha? Naman. Ako pa to, luya na. Bangay dito imong kwan. Niwangin. Tumay gamay pa na. Oh, kasi gunam ya tong manihan di man marawnap. Di ba kaya tabon-tabon? Di ba kaya eh. Kana yung Di, kalabasa kay talag saraman. Ang kato di tumakaya. Hindi gunahan ay. Sa kilid ba kayo kay init? Lagi. Wow na ako. Butangan. Kusog man po ng kuan diya tubod. Oh. Kaya ba ito sa lagbatian ba? Oh. Ah, sige. Harvest ako tulong kubok. Sugba ko na ron. Labo. Muwa na dusina na, dagay punuan. Pila? Isa ka dusina, punuan. Sa kadusina. Sabi ko wayo, di morot. Tubig. Inom tubig. Mahorot ay, agar man di ay. Nga ay. Tuwa sila eh. Dasok ko ni ron. Sabi burot. Maburot na ko diyang lubot. Ay, ayaw na. Ihugas katong ahan itong puti.
Sulod eh ko ato. Giinom mo na to na. May sulod ka. Wa ba ito sulod? Sabot sa mo to. Inuman na to ni. Kabo ito ninyo dito. Kalungag ka je. Ini tubig ko bi. Iba na ito sulod tong agi. Wala. Bubos kamote. Kabo ang god sa pa man tugod. Hindi beteng na ako. Ay, kailan siya nung tiniran eh. Ito kabalong hinay. Lahi niya no. Mura po ang kuha gabi ba no? Okay, lain kayo. Tuman. Kumansa. Dagno sa mo nagato. Kuha ka muna. Niguna niya yung bisaw niya. Sagbot. Di na nga mao. Na. Gunaan nilang kamutihan ganahan mo ibot-ibot ana Dito naghimbis kagulkol pa kayo. Butagbaw ko ka sa pala oy. Dasok-dasok. Kabo ya goro to bigay sagdi na to. Ikaw kay utruhan pa ni nato ni kay unsa ni ugaw. Kira na. Tasabay talib. Go galon. Na sila dito. Kabo. Kabo to. Dili. Yung atay mo nun. Ako pa itong tabaw no. Kay kamutihan. Gwapo kayo na nag-agi ba? Basa na. Aras na ko ipulan. Munay nagtiil ni. Gwapo na. Kaya na. Lawa mo piktos na. Piktos. Di ganun mo yapos. Palapos. Pa, bugat lagi. May manghiram ang lagi. May manghiram. Pamaulan ng hiraman na. Dahil mo kumulo sa garo anak mo gamot. Ngayon bang anak man? Ako anak oh. Anak ko ah. Ngayon ba ng anak oh? Lisod mo ng anak. Hiwi mo ko siya. Hiwi. Katumoy. Mo nang ako ang mga sundang. Na anak yun kay pitik dari oh. Bunog yung palad. Nabi galon dia oh. Sina kay mag-round up pa mo ko. Gigi ko buatan ni daw. Ayo na. Oh. Lama na oy. Ba sila Pugong-pugong yung tinil. Kailangan yung mutikba. Katul ba. Nakatulgo doy. Uway man na. Naturo kong liog kanya atong kat sa to. Bati yung tambok dito ba. Ako pang video may winner si Gigi kay naulahi. So, Pukpuk. baho sige na po nang yang ungos ko kuyog. Si Gigi graduate na ro. bugat kay dalon eh. Ano yung igan rin bugat kay sa motor. Ano yung angka. Tapos kailangan mo ng juan. Anday mo yung angkas yung motor ko. Pating bugata. Sa kalanay murag baboy. Ay sumusunod Oh, nasunog natin. Ay sumusunod ka Justin
Unas, kagahig ulo mga bata na ni adok. Paaka ng giro ba? Ika? Paaka ng giro eh.